Yeah. Para ni sa mga nag-design hangtod kadlawon. Sa likod sa screen among tingog karon. Yeah. Gabi ina, monitor ay suga sa kwarto. Deadline nagtanaw, murag way kaluwi jud bro. Mouse click, drag, crop, balik na sad. Layout artist ko, di pwede magasad. Can shine, chat, Pwede pause bong gamay. gamay nila pero overhaul na di ay. Pero chill ra, kay naanad na ko sa pressure nga mo hulma sa akong talento. Layers na ko daghan, sama sa kong istorya. Sa likod sa smile, na-stress sa drama. Fonts nga di bagay, colors nga sablay. Ako'y mo ayo ana kay mauman akong trabaho bay. Di lang arte, di lang drawing. Sa radyo ni branding o timing. Isang giandare, kabalo ko sa akong bilik. Ay kung may layouton sa may tanawon ni mo dire. Grid of grit, maoni among life. Sa kada design among ibutang ang fight. Gisan way shout out, padayon gihapon. Layout artist me, Dimi basta aninora. grid of grit, law gabi. Male og female, nagrap para sa artistry. Sa likod sa layout na ami dire. Naghulma sa visual nga mapadayag sa istorya ni mo bay. Rule of thirds, di lang sa picture. Apil sa kinabuhi, kinahanglan balance jud sir. Criticism murag bay sa beat. Mas bugat, mas kusog akong grind sa street. Walay gallery, walay frame, pero akong art na sa kada campaign. From poster, pubmat, hangtod tarpaulin ang among design. Mauy mo unag istorya pirme. Strong, independent, keyboard warrior. Female sa design, di lang pang color. Kaya nako ang tech o creativity. Di ko sidekick, ako'y authority. Revision, dictation, sige lang game. Kay perfection, di man dali matem. Sa kada export, proud ko sa akong buhat. Kay kabalo ko, ani nga at na ay gahumok puso ka ayo Diyos. Sa likod sa layout na ay luha o kape. Na ay damgo nga girender kada gabi bisan kapoy, di mi mo undang. Kay diri man na mo nakita ang among kaugalingon. Yeah. Di man mi sikat, pero solid me. Kung istorya ang visual, kami ang mosulti. Grid o grit, maoni among life. Sa kada design among ibutang ang